Mayong buntag ka natong tanan, atong iapil nining santos nga misa kining mga musunod nga intensyon. Pasalamat sa mga grasyang nadawat, grasya sa kinabuhi, pamisa sa kalag ni Ernesto Sr., Dimitrio Hieronima, Victoria Albino Hertrudes, Teofilo Nicanor, Vinancia Apolinario, Tito Honorato Vinancio. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat sa matag adlaw, labi na sa grasya sa kabaskog sa lawas sa tibuok pamilya. Misa pasalamat sa tanang grasyang nadawat ug sa kabaskog sa lawas sa tibuok pamilya alang sa kalag ni Maria Elena. Pamisa alang sa kaligtasan sa tibuok namong pamilya nga panalipdan kami sa mga sakit karon ang COVID-19 ug ingon man ang mga frontliner ug sa akong igsuon nga unta matapos na ang problema nga giatubang karon. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ilabi na sa kabaskog sa panglawas. Pamisa pasalamat sa kabaskog sa lawas ug sa kanunay pagproteksyon ug pamisa sa mga kalag nga tanan sa purgatorio. Misa pasalamat sa maayong panglawas sa tibuok pamilya ug alang usab sa kalag ni Richie, Claudio, Stanislao, Teofila, Cipriano, Monica, Romana, Chris, Basilisa, Annalisa. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ug sa mga gasa sa kinabuhi. Pamisa alang sa kalag ni Amadeo ug sa ubang kalag ngadto sa purgatorio. Pamisa pasalamat usab sa mga grasya nga nadawat ug sa maayong panglawas. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat, pamisa sa kalag ni Claudio, Ruben, Renato, Isabel, Graciano, ug sa kalag nga tanan. Pamisa pasalamat sa maayong panglawas ug grasya nga nadawat, ug pamisa sa kalag ni Premo ug Trinidad ug uban pang mga kalag. Pamisa nga wala na ang virus. Pamisa pasalamat nga nibalik na amo trabaho, tagan mingtanan og maayong panglawas ug malikay sa sakit. Misa pasalamat sa tanang grasya nga makita ug dili makita ug pamisa sa mga kalag nila ni Cudjo, Rube, Kitirio, Honorato, Magdalena, Antonio, Ernesto, Lisa, Calixto. Thanksgiving Mass for the good health of Istusi family in Cebu and Inabanga. Pamisa sa kalag ni Cosme and Basilia. Pamisa ni San Roque, San Pablo, San Pedro, Berhen sa Senyora Guadalupe, Berhen sa Kasilak ug tanan nga mga santos ug mga kasantasan ug sa mga anghel nga tanan. Pamisa pasalamat sa kabaskog sa lawas sa tibuok pamilya ug sa mga grasya nga nadawat ug mga santos ug santa sa langit ug sa tanang kalag sa purgatorio. Pamisa pasalamat sa kabaskog sa lawas sa tibuok pamilya ug sa mga grasya nga nadawat matag adlaw ug sa tanang kalag sa purgatorio. Pamisa alang sa kaayuhan sa among silingan ug sa tanang katawhan nga nagantos sa balatian. Pamisa pasalamat sa grasya nga nadawat, grasya sa kinabuhi, maayong panglawas, maayong pagpanarbaho, giya ug panalangin ug proteksyon sa matag adlaw. Pamisa pasalamat sa Divine Mercy ug Mama Mary. Pamisa sa mga kalag ni Maria, Nina, Angela, Silver ug Felisa. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat namong tanan, labi na sa grasya sa kinabuhi ug pamisa sa mga kalag ni Julian Pasiano, Celso, Alef, Ivaristo, Lucila, Sofriano, Felisa Crisanto Bienvenido. Pamisa pasalamat sa grasya nga nadawat sa Derecho Family ug grasya sa maayong panglawas. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa atong Ginoo, God the Father ni Mama Mary, nga way puas ang ilang pagmahal bisan sa daghan natong mga sala. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat, pamisa sa kalag nila ni Luz, Arlen Eugenio Sr., Ernesto, Hanley Amado Jr., Amado Sr., Maura, Ines,
Pamisa for the fast recovery of Romeo Tero and for the fast recovery of Sister Rosa. Pamisa sa grasya nga nadawat ug pasalamat sa himsog nga panglawas sa akong pamilya ug tibuok katawhan. Pamisa pasalamat sa grasyang nadawat labi na sa grasya sa kinabuhi sa maayong panglawas. Pamisa alang kang Senior San Roque, Senior San Vicente. Pamisa pasalamat alang sa grasya nga nadawat ug kahimsog sa lawas. Misa pasalamat kang Mama Mary, Birhen sa Fatima, Senior Santo Niño, San Vicente Ferrer, San Pablo, Birhen sa Simala, Birhen sa Regla, Birhen sa Kaluoy, Birhen sa Kanunayng Panabang ug sa mga kasantasan ug kasantusan nga tanan. Misa pasalamat for the Holy Spirit, to Our Lady of Lords, for all angels and saints. Misa pasalamat para sa birthday ni Marvin Sumuoy Jr. ug sa mga grasya nga among nadawat. Pamisa alang sa kalag ni Epifanio Sr., Guadalupe, Oscar, Bonifacio, Maria Viola, Calexto, Anastasia, Anik, Cito, Baldomera, Quintino, Cordiana, Lope, Ana Rose, Ana Marie, John Ray, Jeffrey, Efren, Magdaleno, Hilaria, Pedro, Rafaela, Emeterio, Emiliano, Dionisia, Eutiquia, Porferia, Nisiforo, Rinaldo, Carolina, Araceli, Arthur, Annalyn, Evelyn, Jonas, Idang, Jesus, Andong, Lita, Amancio, Trinidad, Leonela, Andes, Rosita, Vivincio, Pasio, Joanna, Ingracio, Cirilo ug Olympia, Bienvenido, Elvisa, Basilia, Cirilo, Blaseta, Stanislao, Marcela, Lorenzo, Natividad, Crescencia, Nicasio, Lolita, Milborga, Clemente, Placida, Arquilino, Oligario, Floriano, Conching, Norberto, Rosalina, Dominador, Emiliana, Eustaquia, Candelario Sr., Candelario Jr., Ana Crista, Juliet, Alma, Pepe, Bebe, Mario Josefino, Marcelina, Jacinto, Porferia, Benigno, June, Vitaliano, Lupilito, April, Quintino, Silveria, Luciano, Timotea, Felix ug Carmelita, Suluping, Ireneo, Epimanio, Bernabe, Dani, Demetrio, Dalmacia, Alfrance. Pamisa sa death anniversary ni Nestoria Lofranco. Pamisa sa kalag ni Evaristo, Sopronio, Patricio, Juana, Honorato, Kitiria, Norberto, Evangelina, Romeo, Armand, Glenn, Juliano, Lolita, Vinancia, Leonelo, Trinidad, Petro, Teresita, Norberto, George, Fortunata, Zenaida, Ramon, Francisca, Florentina, Alfredo Sr., Teodoro, Ezequios, Cindy May, Cipriano, Raymond, Angelita, Maribel, Sindo, Sandy, Fernando, Fortunata, Anesito Sr., Eduarda, Anastasia, Calixto, Baldomera, Anisito, Eutiquio, Jovencio Sr., Romeo, Cristita, Gerald, Emilia, Julio, Agustin, Esperanza, Jesus, Flores, Pablo, Rostico, Hermogena, Imelda, Jacinto. Pasalamat sa gasa sa kinabuhi. Misa, pasalamat sa tanang grasyang nadawat, sa Blessed Trinity, Mama Mary, sa tanang santos ug santas ug anghel. Sa kasumaran sa adlaw nga tawhan ni Erica Morin Bautista sa unang tuig nga birthday ug pasalamat sa santos ug santas Mama Mary, Lord Jesus, Santissima Trinidad, San Jose. Pamisa alang sa kalag ni Floro, Aquiles Sr., Marciano, Andresa, Rubin, Josephine, Corazon, Maximiano, Maximina, Joaquina, Garelieto, Macrino, alang usab sa kapahulayang dayon sa kalag ni
Igmedio, Oldarico, Bienvenido, Isidra, Eladio, Teodora, Silvio, Nilda, Martin, Restituta, Genaro, Mauricio, Paulina, Digracias, Eleuteria, Margarito Jr., Sr., Huminsinda, Maximino Jr., Sr., Teodoro, Orlanda, Elma, o sa tanang kalag, pamisa sa kalak ni Sofronio. Pagampo kang San Roque sa adlawng tanan. Maluluyon uyamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon. Gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian diha kang Senyor San Roque. Aron tungod sa iyang panabang, makita namo ang kaayos sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudes nga gihiyas mo kaniya. Kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod. O Amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa pahanungdan sa imong matamis uyamot nga anak, ug tungod sa mga bertudes ni San Roque nga among langitnon nga tambal, ingon man giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga pangulo niya, ang mga haring Kristiyanos, aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga erehes nga dili binunyagan, managbalik ug muila kanimo, ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, ug ang anaa sa salang mortal, aron mahigawas niya ng hilo nga infernohanon sa mga sala, aron kaming tanan, mubati sa katamis ni ining langitnon nga tambal, ug maabot namo tungod kaniya, ang dayon nga katamis didto sa langit. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras among kamatayon. Amen.
Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gagugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kininyo. Mana usab kanimo. Mga igsoon, maghinulso kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog ni Santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga maynulsulon, Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasala, Kristo, kaluyi kami. Kristo, kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpagmaalang kanamo, Ginoo, kaluyi kami. Ginoo, kaluyi kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos, nga giandaman mo og angay nga puloy-anan ang Espiritu Santo niya sa kasing-kasing sa bulahan nga Birhen Maria, itugot nga maluluyon, pinag sa panabang sa mong Birhen, nga mahimo kaming takos nga puloy-anan sa imong himaya. Ginamong ipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug gariban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba? Ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong tingog paglakaw sa tanaman, ug giabot ako kahadlok ug mitago ako, kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babayi nga gihatag mo kanako, mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy, ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babayi, nganong gibuhat mo man kini? Ang babayi mitubag, giliansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini gisilutan ka,
Ikaw lamang ang tanang mananap nga mahiagom ni ining tungluha. Sukad karon magkamang kana pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kong magdinumtanay ikaw ug ang babay, mahimong kaaway ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmukon niya ang imong ulo ug paakon mausab ang iyang tikod. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa ug Eva, kay siya man ang inahan sa tanang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Ikaw ang labing dako nga dungog sa akong kaliwat. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Dios labing halangdon nagdaig kanimo. Magpanalangin siya kanimo, labaw sa tanang babay sa yuta. Pagkatakos daygon ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang imong pagsalig sa Dios dili gayud hikalimtan nila nga nagtug-an sa gahom sa Dios. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Dios naghatag unta kanimo sa walay kinutuban nga dungog tungod sa imong nabuhat. Maganti unta siya kanimo sa mga panalangin tungod kay nagpabilin ikaw nga nagmatinumanon kaniya. Ug wala magduha-duha sa pagtahan sa imong kinabuhi aron pagpalingkawas sa pagdaog-daog sa imong katawhan. Ikaw ang labing dako nga dungog sa atong kaliwat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Kinotlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Dool sa krus ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan, ug ang igsuon sa iyang inahan si Maria ang asawa ni Cleopas o si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan o sa tinunan nga iyang gimahal nga nagbarog didto, mingon siya sa iyang inahan, "Babay, ania ang imong anak." Unya, mingon siya sa tinunan, "Ania ang imong inahan." Sukad niadto, ipatipon si Maria pagpuyo sa tinunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang mga pulong sa usa ka tawo himatyon importante kayo. Unsay iya mga tugon kini sundon og buhaton gayud sa mga tawo nga iyang gibinlan nining mga tugon, nining mga pulong. Ang atong Ginoo nagtinga, himatyon dito sa cross, o doon na siya mga pulong
diin iyang gibilin, iyang giintrigar, ang iyang inahan ngadto pag-atiman sa iyang pinangga nga tinun-an nga mao si Juan. Kaya lagi siya mubiya siyang inahan, mawala na siya, o wala na usab ang bana ni Maria. Busakin sa man ang matiman, nining iyang inahan. May nungdan nga iyang gitugon si Juan nga siya mo'y mag-atiman sa iyang inahan. Apan aduna pa'y maslam nga kahulugan ni mga pulong sa Ebanghelyo karon, di na nga itong ginumingon nga ito kang Maria, babae ania ang imong anak. Ang iyang ipasabot si Juan. Kung niya mingon siya si Juan, ania ang imong inahan. Gihimo sa atong Ginoo si Maria nga inahan ni Juan. Unya kini si Juan nagasimbolo kini siya, nagarepresentar kini siya sa matag magtutuo o gani sa tibok simbahan. Busa sa iyang paghimo ni Maria nga inahan ni Juan, si Maria na imong inahan sa matag magtutuo, inahan natong tanan, inahan sa matag usa kanato ug inahan sa simbahan nga iyang gitukod. Kung maghiskot kitag pagkainahan o atong pagkamagtutuo sa atong pagkasimbahan, dili gayud may tabo nga atong ilain, atong ilahi si Maria diya sa atong mga debosyon may tungod sa atong pagtuo. Ang atong pagkakatoliko, ang atong pagkakristiyanos, ang atong pagkasakop sa simbahan, nagpasabot sa mga kita. Kinahanglan magatahod, magamahal, magadaig, magapasalamat sa atong mahal nga inahan. Kay diha sa atong paghimo sa ingon, kining tanang atong gibuhat ngadto sa atong mahal nga inahan, mausap kinang atong gibuhat ngadto sa iyang anak, ngadto sa atong Ginoo. Ang atong pagmahal o ang pagmahal sa simbahan sa atong mahal nga inahan, mausap kinang pagmahal sa matag usaw sa simbahan ngadto sa atong Ginoo. Ang pagtahod nga gihatag nato ngadto sa atong mahal nga inahan, mausap kinang atong pagtahod ngadto sa atong Ginoo. Ang atong paghigugma isip magtutuo ug ang paghigugma sa simbahan ngadto kang Maria, mausap kini ang atong paghigugma ngadto sa iyang anak nga mao ang atong Ginoo. Sa atong nagingon, mao kini ang mas lawang pangkakahulugan ni mga pulong nga gisgutan karon sa Ebanghelyo. Gihimo si Maria sa atong Ginoo nga inahan sa simbahan, inahan sa matag usa kanato. Busa ngayon lamang nga kita magatahod, magadaig, may gugma sa atong mahal nga inahan, kaya nga atong paghimo sa ingon, mausap kini atong gibuhat ngadto sa iyang anak o sa atong Ginoo. Ang Dios mong atong magbubuhat ug amahan, nagpalihag siyang kaugalingon, pinagi siyang anak. Pinagi siyang Espiritu, iya kitang gihigugma og buot niya nga si Jesus atong mailhan o higugmaon. Mayroon kita, Ginoo among Diyos, paminawa ang among pag-ampo. Ginoo among Diyos, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, mabubuhat sa langit ug yuta, tabangi kami sa paghatod sa imong mga binuhat, sa pagpaugmad sa kalibutan ug sa paghimo niining mabungahon, alang sa kaayuhan sa tanang mga katawhan. Mag-ampo kita. Ginoo among Diyos, paminawa ang among pag-ampo. Amahan, imong gihimo ang imong gugma, alang sa tawo nga makit-an diha sa imong hinigugmang anak, nga si Hesukristo, nga nakig-usa kanamo isip tawo ug among manunubos. Tabangi kami sa pagtubo sama kaniya, ug sa pagpadayon dinhi sa yuta, sa tahas sa pagdala ug kaluwasan ug kagawasan alang sa tanan.
magampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pagampo. Amahan, imong gibuubo ang imong kinabuhi ug gugma, pinaagi sa imong balaang espiritu, ngadto sa mga kasing-kasing sa mga katawhan. Tabangi kami pinaagi kaniya sa pag-alima sa unsay na samdan, sa pagpahumok kun unsay tiga, ug sa pag-init sa unsay mabugnawon. Magampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pagampo. Amahan, Anak ug Espiritu Santo, himua kining katilingban ug ang tibuok simbahan nga mahimong buhing timaan sa imong kaugalingong katilingban sa gugma. Magampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pagampo. Amahan, Anak ug Espiritu Santo, himua ang among mga gagmayng simbahanong katilingban uban sa tanan nga niya karon dinhi nga usa katimaan sa imong mahigugmaong presensya. Magampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pagampo. Niining tuig sa ekumenismo, pakigdialogo sa mga nagkalalaing tinuuhan ug sa mga lumad, nga unta makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios. Magampo kita. Ginoo among Dios, paminawa ang among pagampo. Ginoo nga among Dios, mahimo kagayod nga sukaranan ug kahulugan sa among kinabuhing Kristohanon. Unhi kami isip mga nagapanaw nga katawhan sa kahingpit sa imong kinabuhi ug gugma, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ug pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Igsoon pag-ampo kamoran ng akong inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan, magagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O ginosud-o nga ang mga pag-ampog hanad sa imong mga magtutuo nga gihanad sa dumanan ni Santa Maria Inahan sa Dios, aron makapahimot unta sila kanimo o maghatag kanamog panabang sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang ginumanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Angay matarong gayud nga magdaig kami sa may kabulungan sa imong grasya, niya sa mong pagpalandong sa kahingpitan sa tanan nimong mga santos. Sa pagsaulog sa hanuman ni Maria kanunay Birhen,
Mao'y dako namong kilipay ang paghimaya sa imong gugma, alang kanamo diya sa mga pulong siyang awit sa pasalamat. Pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban. Sa imong pagsudong sa kapabsanon ni Maria, imong alagan, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawan nga mao sa Jesucristo among Ginoo. O busaban sa mga anghel, mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa langway hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos ng Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyog pa, nagmipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pagsab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mawang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo mahan, ining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Inamdamay Ginoo ang imong simbahan sa kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among obispo o sa tanang mga pari. Inamdami sa among mga igsuon nga nangamatay. Walaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daikon ug amoy ikaw nga himayaon. Pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniyaban kaniya og diha kaniya, gihatag anak kanimo may gahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magaampo kita sa mahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua,
luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimong Ginoo, nga mo kaming luwason sa tanang dautan. At agi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom kang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Kristo, nagingon ka sa imong mga apostol, isang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong sibahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Maanaw sa Atong kanino. ipakita ang atong paginigsunay. Panagdait, manaa kaninyo. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhii kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kinimaw ko raro sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan ng gidapit, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Pag-ampo alang sa usag espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Humarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami, aron tinugutan sa pag-ambit sa kaluwasan nga tunhay, kami nagahandom sa inahan sa imong anak, maghimaya unta sa kapuno sa imong grasya, o magtubo sa kaluwasan nga tunhay. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata para sa novel coronavirus. Dios among amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan, nga unta mapanangitdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi, sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya,
alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamda. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. Ang ginomanaa kininyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nagikahalan ang santos nga misa, tung dadon ang gugmaw kaninaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.